Hi guys, magandang gabi. Di panmi giso bumig pasugba. Inja timing pud nga panahon ga bagyo. Tinidor. Lagi sing dito tabang kay sigalong ga jud. Iya sa dito. Yakar yung truhon ni na kanahat. Ha? Narag lugar na mo. Dawan. Grabe lagi ko kulbaan ko ganina ba kay kuan man yung siga. Nasunog lagi guban. Mo niyang kadli ka na. Hii. Kasi nakailaning mananapa. Iyo. Kinahadli kag purma na Mura si jaglinta nga na sungay. Iyo. Gila ka Kasi nakailaan ni. Minsan na sidyang insektuha. Iyo. Adlo ka sungay Guys, magandang gabi. Ang hitsura. Nagastiri ron maabot. Ang tanawon og naanaba na may sakyanan ng hunong. Lugal lagi ka na Nalagi sakyanan dyan. Lugal lagi stiri ka na Lala jadi stiri, abot na. Terus tas, ito mo kunisak ka. Bawo, ganihara mo kung kunisak ka kinagawat ko. Stiri na abot. Luto mo kung manok, ganyan ito. Naghungak ko kay na-allergy ko. Bawal siya nagka-allergy na. Ano na-is mo nga? Kachong. Hamas, madam. Yuli na. Madam nga imong kauban. Sa taas. Yuli na. Pagkaan na. Hi guys. Magandang gabi. Natiri dia. Nanapos Cebu. Para ba itong pabapa? Ano na ko Cebu kay dagang hubog sa buhol kay dagang pista. Dagang hubog. Mutang sa kukuan. Moisturizer. May tao nga mingawa. Kaya mag-video ko yung Aliana. Makahila ko nagaman, mingaw ko. Marabag na balik sa una bitaw. Magatong narabaw ko sa Manila. Dugay ko sa Aliana. Lugoy-lugoy. Nagbunaban. 3 years. Hi guys, good morning. Nalit day ko mataron kay tungod sang giinom nga si Teresin kay gabi na allergic ko gihubak ko. Unsa? Diya sa ti dia. Naluoy si Santiil. Hello. Ida gitay tangal color, wala gina sige mid. Karon pa si dana nakita og kuan nasiton dito mi sa mong palitanan og kuan napkin may asiton. Hindi nakapalit si Daga si Tundas naging adlaw.
Si Jenny tanggal kay wow, ganahan po. Lisod ko ang tino. Lisod, eh. Lisod lagi. Hawa. Wala lagi kay kuwas ka mo. Ang kay kuwan man yung cutics, di man siya. Yan. Hindi ko nila. Ari, kuman na kagligo. Ha? Hawa, lisod tino. Nangamatay. Nagkamatay. Nagkamatay ko naghahaang. Kuko. Lain yung lugar na din eh. Kayo makakakitag na salon. Kang kilay. Padong ko maligo. Diya. Timing man kayo naman sa asitun. Para mapunggahi aghang cutics. Ate. Ato na natin. Ado na ilabog te. Namatay na kang kuko. Na. Namatay na dyan te. Kaya pa mga ni kotik si kuwan, pulot mo na inaniwa naman nila. O kaya ba na usay na kabuok lain kay kuko ka? Di na pwede tanggahan ng te. Mauwaw ko. Tagpa mo niya ha? Parang kuko. Kami tigitikan na natin. Na. Inom sa tag vitamins. Ang laka din naman magbawas. Shout out Mamuna Burki. Yarag mong vitamins. Amo na siyang Sprite na. Hala, ganda ko. Atir ka. Yun yung milk man. Vitamins na. Dali, mag-drink kag vitamins mo, bibi. Dali. Oh. Magpainom po kong violet o vitamins di ay. Hoy, nagsa ba na? Silin. 5 ml. Si Violet, nag-5 nun, iingani na, ipahagi sa syringe. Kaya di mo inom. Why, don't go out. Where are you going? Why? Asa ka magto? Manay diyang ganahan. Itna. Ito na, open. Ito ba? Hi guys. Mapalit na kong tubig. Yeah.
Ang palitanan dari rasilingan. Time sa palit na kanang naisakyanan nga dili ning isa katong isa dito na ko mapalit. Init na. Ayo. Kapalit ng tubig. 65. Duha. Pwede na. Makarga. Talagang bayan. Madugay na ikuan. Hala ka. Amaw baka ko dani. Tagahan na. Ani, sakay-sakay. Mana nih? Oh. So, ano ning huli? Sana yung huli. Oh, parang inita. Nice ka mga buwak na. Mga si Jaba sa summer. Nagana na. Hantod nga tos gate. Mama siguro ni santan. Kanisingan daling buwak ka. Comment ko mo, santan ba na itawagan ni? Nagana. Doon sila sa ma'am sa gate na. Kana gate naman na. Yes. Ito TikTok. Tiri ya. TikTok. Kegantian. Sabi na ko akong TikTok. Eh, baka nga ron? Niko. Galing sa ka na ba niya? Gasa sa balabay ako.
magkuhan sa ko ni, magbarasa ko sinilas ni Violet kay katunob ni kuan, Pops. So guys, madin ang giluto para amang lunch. Nagluto ako gamayng pork adobo o shrimp. Wala ko nag-vlog ganina. Hi guys, majungod to. Nade ko dari sa bus kay nilikay sa ko ni Violet ko nagtantrums. Asang gibijaan kay di sa tagdeon kay mo lagi nagtantrums sing mapagjang lula nga og nga na pasag ba. Ang gi badleng kay ganahan mo gawas hanggi harang gibantayan ba kanang ingarong orasa kay dapat pa sakon man sa taas kay adto mag-aircon kay grabe inita. Nja si tirig si ate ning una nagsaka. Nja ako na ako sagdanan. Ang si Zadijid mo saka. Nja ba to hanggi bantayan. Ningari na skuan. Nagsuot na og ganang sandals. Nja hadlok jud sa pasagdan kay kamao na mo abris gate. Nagsuot og sandals na mahadlok ko kay makagawas na sa mudagan dyan na ba dyan mga sakyanan. Sumauto nga kuan. Ning ko nga kuan ay nasi jay gusto ba ning si nga mo ride ko na si car. Nja mandari gijahang kuan grandma. Kay panagsara man ang mga ridari. Ba may nabutang si jang nahunang nga mulakaw kay nagsuot naman sandals. Kuan jid kanang di pod lalim bantayan kay kusgan bata bisag gamay bitaw. Nja ug may magtantrams kusgan. Sumaw to ning naog ko kay mas ate. Mga pitudlo basta mo tantrams na pasagdan ning naog sa ako. Para mo update. Bitaw mo share ko ba kanang si Ma'am Eileen, gusto just Ma'am Eileen nga kanang ako di mo bantay ni Violet. Nja sa ang sitwasyon ma-share na po ko ninyo. Gusto ko manarbaho. Gusto galing ko manarbaho ko. Bisag sa katuig. Kaya rong makatigom ko. Kay dari. Huwag na mo work dari. Makatigom man. Kay kanang libre man tanan. Shampoo, toothpaste. Basta tanan-tanan libre. Nja. Hindi pa dyan sila tiyik sa pagkaon. Maglista ka. Ginsay mong timplahon. Dari gani. Ni manjog ko mo kapi. Ni palitan ko gatas. Basta di tihik bungga na rin pagkaon. Uban pa na di rin. Uban pang mga amo kay di man palitag karni. Isda na dyan ang gagmay. Pero si Ma'am Eileen, wabay discrimination. Kay ubang mga nakatry man po kong pangamuhan dito sa Manila. Ilain man nagpagkaon sa mga kasambahay. Di mamiingag palitan og kanang nga mahalin nga sedaan. Diri guys kay si Ma'am mapalit og seafoods, bisag mahal lang mga seafoods nga na. Ngay lagin ta ko, nga magtrabaho diri, nja. Agang ginahuna ba kay si Aliana man. Luy mas Aliana kay muskila man to. Nja. Og hapong paundangon, isa ka tuig, na diri sa ami. Di po ko ka sigurado og kuan kanang mao kay ba sa Aliana dari. Nja kuan lagi kanang mag-uul pugkus bata. Mahadlok kong Violet mo bantay kay kanang di siya kuan, di siya kadadlaw malibang, mahadlok ko bag masakit. Nja di pod mangihi. Kun manas Violet kay di siya mangihi og di butangan og diaper. Nja kay ug mo pong butangan og kanang diaper permi, magkarasis pod di jahang kuan jang private part mga puwa. Nja ug mong tangtangag diaper tibok adlaw di pud mangihi inagagabi na kana inagbutang sa diaper isa pa sa mangihi. Nja gi-practice si jag palingkod sa kanang inodoro di si mangihi di pud si malibang. Nja mag-uul ko kay abtan og tag pila ka adlaw isa pa malibang. Mahadlok ko nga na ba kay jag simba ko magkasakit ja. Kagaha po ako rabay nagbantay basin og kitay mabasol ba nga na. Mao nang okay ta dari magtrabaho. Basta di ko mo kuan lagis bata kay kanang madlok ko. Bao si Aisa kay ning mantok si Jay mo puli, makatigom di si dari.
Kay ako pod maluoy jud po kong Aliana inja kanang kuan jud muli jud ko ni decide jud ko nga muli ko kay si Aisa may mapuli kay nihan jud man puto sa isang si Jay mapuli kay aron ko nang maimpas sa mga utang. Dapat si Jay maji mo trabaho unta dari nya datong tay mga mulargahin na inta ni balibad man si Jay. So mga na nga nag-uli na nas Mayo. Mayo naman deron. Next week kay mubutar man ko. Siguro inagbalik nila ma'am sa isa na kauban. Kay ako kuan ako mag-mention ako guys. Char. Bitaw joke ra. Bitaw mo atiman bitaw kong Aliana. Kay si Aliana may raman nag-okay ra si Jay pero deep inside na gimingaw. Hindi man gud sila maka-express pero kay bawo jud kong Aliana gimingaw jud si Jay. Kay 3 years namin nag-uban-uban. Diya karon na pud mi nagbuwag og balik. Ako gani, nimingaw galing ko. Kanang mag-video call mi, naghuman maghilak ko kay kanang nay mingaw di masabot ang gibati. Diya ingnan ako sang kauban nga kawan gisound pa ko ni Diya aghang luha. Daghan na bitaw mingaw jud ako. Di jud lalim kanang mingaw ta sa tang anak. Diya si Aliana pod sa isang sitwasyon. Kinahanglan jud pod nga na ako makatiman. Kay si nanay lahi ba just nanay kay tiguang na. Diya si Aliana kanang bantajunon. Kay di pa magkadimao usahay kanang mo nang mangita naman jud mig pamaagi nga ma-provide ra pug among mga needs. Diya kay bawo man pug ko nga Ginoo. Basta natay dakong pagsalig. Diya ubanan po sa paningkamot. Di ba po na Ginoo mo pasagad. Kay ako mga isa po siguro katuig kapin nga wala ko'y trabaho man. O di, nakatry dyan ko sa paguli o mo ko'y trabaho. Diya, trabaho na ko graduate sa farm pero na-provide naman po ko. Wapod may kasuway nga kanang nabuntasan mi. Wapod ko kasuway nga wako nakapalit sa mga needs ni Aliana. Kay ang Ginoo di dyan pasagad na po yung mga taong gigamit nga matabangan mi, manang pasalamat jud pud ko nga wa mi pasagdis Ginoo. Kanang tawo nga ning tabang namo, ning support namo financial, kuan na pud na kanang gigamit ra pud nas Ginoo nga matabangan mi. Nga ako, di ko mahadlok man, bahalag kanang okay trabaho. Ning kuan mas nga nahuna. Nga gusto ko man trabaho balig 1 year. Nga maman lagi nga sinanay ubos kila sa Aliana, dis na na magpasalig nga mahatod sa skilahan. Kasi Aliana raba, kuan ka nang na makuha na si Jang Buskila, gusto ako yung mahatod. Na mahadlot po ko ang isalig sa mga laki. Nga sila rin mahatod nga na sila magsundo. Mahadlot ko kay labi na sitwasyon ni Aliana, di na pwede isalig ra kay sa balita gani. Di lekta mo salig mga udyuan, mga igsuon. May nga na, dyan sa panuway ng na, di na mo ilaog kadugo. Manang ako, kulbaan ko permi ba, magnahana nga. Nga na bitaw, ang karong panahon na puro ang mga tao. Kasagaran, gipang hiwaan nagutok. Di na mo ilaog mga kadugo, mahadlok ko. O, simba ko ba, nga, sa sitwasyon ni Aliana. Unang laktod pa kay istorya, muli jud ko, di na ako mabalik. Kay kanang si Aisa may mupuli kay nagingan na po sa Aisa daan nga si Jaji mupuli kay kuan na po si mga mayroon na ug ako nang inahanglan ko mas na sa Aisa kay nas day mga mayroon nun ako kaluyan po sa Ginoo kay man po ko kasuway og na ko yung mga utang ako nakautang-utang man bisan pag kanang sa YouTube ano naman ko na yung nagsalig kuan naman na mura po nagahawag kanang alkansya ba nga bahalag tagdugay basta napoy mapaabot kay ang YouTube karon di na jud para sa una nga kanang katong bago pa ko ni uligi kag Manila kuan kanang monthly jud ko dadto makasildo karon kanang naay og sortehon og magkugi ko kada adlaw ko mag-upload
makasildo every 2 months. Job di abtan jud og 3 ka buwan isa pa makasildo. Karon di ay na mag 3 months na nga ako nakasildo, pero malagi dako kong pasalamat sa Ginoo kay nalagi ni hatag namo ni Aliana. Mo na ang gihilakan ba nga kanang makaingon ko nga pinangga jud ko sa Ginoo. Kay nay mutabang nga na ba. Pero ako naawa nagalingkod na niya. Ug nagtanaw siya karon naawa ko niya. May ko hala isaon kana siya pag kanang bayad nga sakad pa jud sa una kadaghan na jud na siya mohatag namang do sa Aliana. Diya. Kuan lagi na sila kanang duha jud na sila kabuok nga mohatag. Do di man jud ingag kada buwan pero ug mohatag pud kay kuan man pud binulto. Mao na nga ma-provide ra pud namo ang tagpila ka buwan nga kinahanglan kay ug mohatag na siya ha man jang ikip. Di jud ko kana bitaw maggasto-gas. Lahi man gud ko kay ug nay mohatag ni Aliana bisag mingan si Janinjo ng duha mas kanang daghan pa ka Aliana di ko kadyo mo gastos ang kagulingon kay mahadlok ko nga kanang mahurot unja na para bang Aliana. Mao dyan nga hadyang tipiron makabot pag tag 3 months usahay mabot pag 4 months hadyang kanang hadyan ng paninguhaon nga kanang mabot jud tag pila ka buwan ang gihatag na di jud na mahurot sa mga kanang needs ni Aliana. Kay si Aliana agidyang kinahanglanon kon man jud na gatas, snacks, sabon mga ingana. Ug saya among ug klasihan among ipamasahe sa kanang motor ingana. Anja pila ra bagaho napkin, shampoo nga ingana ra. Pero kuan lagi kanang dako pasalamat dana nga naay kanang tao lagi nga grabe jud kasing-kasing. Grabe jud siya ka malumong kasing-kasing. Bilib lagi ko. Kay ningin siya nga maluoy siya ng Aliana, naluoy ko na siya na kay single mom ko nga na. Basta lagi hilak lagi ko basta makakuan ko ba nga naday ka ng mga tao bitaw nga bisag wa namo na siya gikaila sa personal sa kahanginan ra. Bilib ko kay ko aning bati jud siya og kaluoy. Kuan ba kanang naluoy siya na ho. Salamat jud kadyo kung nagtanaw ka. Duha sila. Pero si Jajed may ang sumbunganan. Masumbong ko ni Jajed sa yung mga hinanakit. Char. Bitaw. Salamat jud kadyo. Kay bona na si Jagsikin sa siya. Salamat sa pagpangga. Jagaho ang gikabawas nimo kuan. Kanang nay mga pagampo. Kadadlaw hara kang giapil sa hang pagampo nga kanang hatagan og madyo panglawas tas kinabuhi kanang protection sa matagadlaw nga na ra diyang ikabawas hara diyang mga pagampo. Tas nagaho ang istorya sa mga to kanang daghang salamat kadyo sa mga kanang way puas nga nagsigig subaybay kay bisag ming ko garang hinadya na ag YouTube. O mangyapon ko masiruhi. Umayin ko garang gamadya nag-views, pero di pa madjadingan og saho ang views ay kumpara sa uban kay namadji ko ang gamay ra jud ha kay ginagamdya na ho ng 300 views. Pasalamat na maghapon ko kay napaghihapoy yung tan-aw. Makalipay ba ka nang magbasa ko sa mga comment section na gihapon tong mga karaan. Kay comment sa lagi kay ako busy man na may trabaho. Di jud ko baka reply. Mabasa ra ko jaharang i-heart. Nakaingon ko grabe jud tong mga commenters bitaw nga sa una pa. Pareha ni Mers and family nga nas Korea, si Ma'am Luncia Ayop, si Ate Lucy Hitter, si Ma'am Pilisa Taghap, sa kadang si Bit sana Mendoza. Basta daghan diyang mga sa una pa nga commenters na hantod karon na gihapon. Sig comments na nga sa uban nga na-mention. Pasalamat sa kuninjong nga wajud mo ning bidya. Naagihapon mo. Kanang nay. Salamat sa pagsubaybay. Basin di ay ukuan. Sunod-sunod buwan, maminjo na ko. Char! Bitaw no?
Kay abangi laman. Abangan. Sunod na kabanata. Bitaw. So, marato, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye.